So karon di aname. Nauli name. Kana mis mahayag. Di gani ha pagikan ga. Kuan pa to ga ihaw karon da gasugba na. Oh yeah. Gasugba na sa longchong. Isi ka ajo sila. Nay binas oy. Sinabaw. Tuwa guys. Inati man na ayaw na nga to basta ko. Kaya namuli na ka. Okay, sumad man sa aning lula guys karon. September 9. Ang ante. Daghang salamat ninyo guys sa inyong Okay guys, busy ka ajo dari Utawa. Utaw, bitaw na unsan dili ang utaw. Hindi gasugba. Tuay gasabaw. Pagkapod sa along bunsing ga hinlo sa sa bab. Ang laway guys, may malata na andan eh. Agkay agsaluyot, impas na limtan unsa na lang tong ugto. Aray. Nang laway guys Ini mo kung kagbaboy. Wen. Laway sa tiguang guys. Okay, hauno na ni guys ang laway guys. Namahaw nami guys. Lise. Oh yeah. Pen, ano naglaway guys. Naglaway ko dali-dali pag abot guys. Kay di mo ko magagwaboy. Na sinugba Ori man ka pwede anak tiguang. Sinabaw. Tiguang medyo te. Pero paniti anagun. Ada judet. Bitaw. Jarang ang laway guys, dali-dali ato lang na. Ato dapit. Anak. Wow. Laway na guys. Dali-dali amang goy kang daipin hinatag. Ito daipin ni dan ha ila daipin hinatag ani ha. Harvest man siya. Unja. Naglaway ko dali-dali guys. Ang saluyot nga mong dagi kas mayag nalimot kog sagol kamunggay ra ni. Sikwa saluyot. Kung naiarang daghanang kalabo, daki kadung bangan sa tangad ang gisagol sa nawa mo nagpaas manok. Nagtangad mo nagpaas manok guys na. Alami Salamat Ginoo ni. Okay. Guys, tanawa sa dinin to guys. Kano na ba ning awang? Naa naman is bangbang guys. Paingan na sa atop. Hala guys. Muuta si puning awang Hala agawang ning kat-kat sa bangbang. Nigikan. Ay di ay ni kani. Nakakananuman man sila gabi Gikawa na sa sapa guys. Muli yung tana si sa sapa. Pastilan. Kaya ito aman paingas atop. Impas. Okay guys, mukaan sa tiguang guys Okay guys. Mukaan ako guys Wow, kalabi sa laway. Gajo. guys. Diyan si ante, nihigop sa laway na. Lami ante no, bahong kalabo. Kagarabi mo siyang kalabo ang gibutang daghan kaadyo. Okay guys, magkaan ako. Taraglaw. Salamat Ginoo ni ning grasya. Ang pagkakaroon sa mga anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Guys, okra. Salamat Ginoo kay nabusog lang tiguang sa laway, buwang luto. Salamat Ginoo kay gipaningat gazid ko. Paningot na yung tiguang guys kaya nakahigop sa laway na nag-skip naghambon na. Parang ka-epektibo din yung laway guys no? Abog. Na bas oy na bas oy. Bas oy na siya guys. Ade, magpapalit.
Agaw. Maju morning. Maju morning pod. Na si Agaw magling. Okay guys, diyan na sila are. Nag-inom tuba. Mumisos mo nga. Uli, dali. Kay basa kliki. Basit na lain baki. O siya to aron mayo mo. Ba, dali na nang kwan. Grabe di pa bisa nagtuglo. Wala na mereja. Asa ko sa mga bata. Malagi na basta. Sure mo ba? Kasi isa maapil kumingking. Maktay na bis sa una basta abis klik-klik ay. Nalay ko mga. Kira na kumingking. Muna mi. Kana long. Naghana. Atot pinalit ko di. Atong kuan tubod. Gikan ko nang kuan naguhoy. Ang bahal sa buhol. Ang bahal sa buhol. Arang ka. Arang ka lang kuan epektibo. Makalurong. Ang bahal ug ang tabako, ang tinostos. Dia, alonghel. Kana long kay wa kay gasto. Sigarilyo mahal man pud kaadyo. Dahil ilang pangluikit guys. Lumboy ug kini pares. Langan man. Way hunsoy. Hunsoy na lang. Ada cake stick Ang cute. Yang mga dalaga. Kasi mga gwapa buyag siksi dia. Alang, kagwapa buyag sila. Mga dalaga. Hindi apa guys, mauna ni guys, ang baboy nga gi. Mauna ni guys ang baboy gi ihaw. Lagi pikas pa, wa pa katadtad. Hindi pa ni tadtaron. Dan tapos na Judith, banti washer. Hey Judith. Hi guys. Ni ako karon din silang auntie. Sila karon busy. Ya karon guys, nagtadtad na kay sumad man sa aning lola. Yung baboy. Ya, nagtadtad na sila. Ha? Si Longyan. Si Longher. Si Kickstick. Si Ruan. Jang channel ni Alongyan nga. Ano guys ba? Ano pa daw ano makaro. Sana, mala. Si Kickstick, si Ruan. Palihog ko sa pag-subscribe. Malingaw ka sa Jang channel. Ara kagugihan na guys, kamo na mo. Ug nay magpaadyo ninyo guys, dihang mga makina baron, mga wiring, starter. Kamo na siya guys, kinamastiran, alternator. Ano mga specialty na Rewinding. Mao na siya guys. Maadyo na sa yan, welding food. Tilan. skill ari guys. Dapoy ka huwag. Kinahanglan mo nga kanang inyong mga sapatos nga wa pay kuba, ari na to kaya mong dubon. Pastilan, nagbahay mo lang yung sapatos. Kaya akong muslutan. Pastilan. Dapat tigtagay guys. Nga pa na tigtobil di May isa nagawin sa tuba. Along chong. Joke rata eh. Ingala mo dyan na dari guys. Kaya di mo ituba dari unay man. Majo man. Guys ha? Ay mo kalimot og Kaya pa sa Longhel Kasirula mga palanggana nga wa pa mabuslot dad adire kay atong muslutan. Tinuang ni mo wag. Asa man na long para sa dinuguan? Dinugan. Dinuguan ini guys. Oh, mana? Oh, di pa.
yun. Result kita, ayaw nga kita. Disiplin. Baik, karena lukay kapit. Aduh galing kay di na kumulat ko buhay bungay. Inulan na lang, ang gagandaan, magagpangay gaw. Katong dahil kay nagbukong anak ko. Pari kalo lang yun, huwag kayo na. Ang talong wala ko dong. Insano to ning dagan ra. Pare aming ning dagan. Oh, ning dagan ay pagpanakan guys. Kaya nagbuo sa panakon, panakon ning dagan. Usa po ning dagan. Para sila nag-aadlok sa sagasa. Banak gede. Wilong. Long, ato ka sa dagan. Mas mayan ni dagan ka kay ano. Di ako na pingat to nga. Nisa ka ikatabaw. Ay kanang tagadan to, lupin. Oh, ning naog si Tete ni away aghas. Oo. Lasa hindi na lang sa ito kaya naman dyan sa pay. Kita na dyan itutuan na kasi gaway tayo sila. Nanutuan man sila. Ah, namatay lagi. Kay te mo ipatay ka. Sa anak, di ba? Anak sa... Ah. Ano na, iba ko ilan ang kustan? Oo, anong na. Ano na ito ba? Iya to? Mauna ka itong banakan nga. Adyo-adyo pa tayo. Oh, ka ba diha? Kado ning banak. Oo. Mamatay man kini yung banakan, mamatay pagka. Matutukan na ito. Ani nga putahe guys, dinuguan. Para ni dinuguan guys. Ato tayo mga unod-unod. Dahil na putong putahe guys. Sagulan to carrot o ini patatas, murag minudo. Una guys. Niglakaw na ko sa una guys. Tignan ko sinyo guys. Karon magdadaan ko sinyo guys. Naganan ako sa mga mananap. Karang mga mananap pa. Maat. Matalain na ko sinyo bayron. No imbes kay magbayad kay mahayat mahabol may noon. Namo ko na sa ikuan ba? Mahipon. Mahipon lagi. Kada karon na magbayad na di mo gasa. Wow, thank you. Bibi. Uy. Sama na, sama na. Ay, gidadaan bulog tabako. Uy, kana. Wow. Uy, tubutan. Lukoy to guys, lukoy. Ay, dito siguro na sa kawan. Dito sa Maganamay ko ano ko puno ang sendokar. Sige na tabing ganyan. Ada sundang kau, bayar kau. Kamaron. Ya. Ajo ka kana par kana. Siapa? Nakuha ako ang kaay. Tapi kanila nga gabi kay natin sa kursa lahan. Dagko ka din diwa oh. Paa. Guys, aran, tuwa ko. Kani sa long chong guys. Ang masayod mo. Damihan naman ni guys, pero kamao din mang luto. Kinaramihan din mo timpla guys. Eh nagtalikod mang kalong. Mati sa long chong, talikod daa. Master na maluto guys. Sino bitaw? Masig na magpaluto diha guys, ug saba lang mo. Uy, sa long chong maado ni mo luto. Ano? Magtigol sa sila guys. Insay nga na ni? Likit. O lumboy. Magchongke mo na ako guys ha. Magchongke lang ako ha. Long. Maado sila ka na kaysa sigarilyo long. Mahal. O na manguha na siya sa itong lumboy guys. Maturas punuan. Nagtabako ko. Dugay ko ulo. Kaya gamay-gamay ra. Ginagmay na guys. Ganyan lang oh. Ito. Kami lagi paminaw nagsatsa oh. Tinatara ba ta? Nagsatsa na ba eh? Ganyan na guys oh. May tabako na guys. Inana na. Simpleng gawin lang oh. Dali lang. Kuri nagsingko. Mahal ante. Tagsingko kistik. Sigarilyo. Okay guys. Diyan na si Alang Ukoy. Gikan sa pangpang mo. Dapat isan bata guys. Diyan.
Si, sa tingnan, Day? Sa tingala ni mo? Inday. Mikmik. Lagi ito, guys, na. Ay, isang hairband, pang princess, Sana may idang pakuan, butterfly, pako. Ako sa nila lang, Ay, nagdag-isda. Wow! Ikaw to dito yung kuan long, kanang daghan grasya rat sa pang isda. Guys, ara po ka presko. Oh. Tingla ko si ante. Nasi dadang isda guys, anong mukoy. Alang Brian. Mukoy, maguyang itawag. Masalo nga. Joseph Brian. Hi guys. Anihan na si Along Joseph Brian. Along Muke. Salamat Ginoon. There we have guys. Ang mukoy. Butan na guys. Butan na silang mga igagaw. Agar pa siya ibu butan. Ganyan ang isda. Dahan mga isda di pangpang. Wow! Presko ka ato. Bagong. Guys, ang pamangkin guys. Mana sila? Wow! Ay, hilig si Dalong. Bisin na po sa iyo na Dalong. Mga ante, mga bubuyag na bubuyag. Dapat ate kinakaskan. Ada. Iksanelia. Magkaan sa naman ikan. Ay, sinabong. Iso. Yan sinabong. Hawa pa? Abalikot. Natural lang po. Ano to? Natural ka naman sa ipaadong awase. Dapat si Along Chungke. Isagol sa minuto nilo. Lagi ubuan ba dali? Adali ka man nagpabalik na naman ang doon mo.
Lami ko nga makapagkakata pa siya ron kay lami ko na manok nagikan sa dinakpan mo iya ihawon. Okay ka pa sa lakaw ba iya ihawon. Atay, oh sani? Asam kasing. Ay kasing Lahi sa manok nga tinatawag ka sa gamay bitaw. Ang baga. Ugang baga. Pero madali. Pangsagol sa dinuguan long no? Tinuguan na. Dinuguan na guys. Ugang kinain mo na silang kaubana. O dito itanong mo naman kami. Apil ko na sila guys kay request niya. Apil Ang sama ni bang na Pang ko na pang minuto. Pang minudo guys. Dito sa akin guys pang imbudo. Ito. Pang imbudo. Na mo Pasensya na kayo guys ha. Nahihirapan kami sa aming Tagalog. Hindi na kami marunong Tagalog dito. Tagal na ako sa Amerika. Oh, tingnan mo dikit. Lami na ante. Pwede po sa gulag galabo. Ante, pwede mo tayo galabo din. Ipanin sa kuno pwede kasi. Okay, una na pwede informa na ko. Kaya magkuha sa Okay. Lami ko sa minuto pa. Lami tambok unod. Oh, lami nang sigilan unod. Wala. Mana yung unod, tambok, unod, bukog. Ilawi ko ninyo, doy! Unod yun. Nipis ra ang kubaw guys sa baboy. Daghan ang unod. Oh, depende. Unod din, puro unod. Depende ba kung sa baho? Dito sa palit. Ang uban itong Akong trabaho gani, producer page. Sigurado kami. Hindi pa, dito pa yung producer pa. Ayun, like, ako na iba nun. Kami na nun. isda guys. Asante. Ako ba? Ah, dyan na rin. Tumatik na. Asante bukas. Ante na arabay danggit. Unahan natin ni pagkuha kay ate isugban ni. Wow. Unahan natin ni kanang kuha. Sinog ba? Ante na idak ng nukos. Aman! Halong lala, arsa pa liho. Alas arsa halong lala. Wow! Akin Atas ni. na. Ih, kinilaw. Kinilaw lang lami po na. Ha? Kinilaw ang nukos lami. Or sinog ba po? Sinog ba? Dirate, dirate. Dirate. Wah, gula abis kik sih. Wah, isan. Udah apa, udah apa. Wih, isan, isan. Alam ko na, Grabe nih, magkakilaw sila guys. Sinujupay mapan. Wah. Nagigahig, murag kuko na to. Apil na ba? Napil kuko. Agasan ka na. Bigasan. Oh, milingaw. Jep. Pag-abot mo gabi lagi. Sugbo mo dari sono. Ang ni-vlog, vlog. Vlog. Grabe ito po rin sila. Oy, pagpa ka. Na, ikuha to. Grabe, gikuritihan na mga gapon. Nga gikuriti po na mo. Ano mo, dyan mo isuot. Salin-salin na ka mo nga. Nag-vlog din. Oh. Uy! Tambun siya. Along guwapo. Uy, si... Maso sa Si dagat. Along mo na, si Iking. Oh, Iking. si Iking. Junior Si ni Along Iking. Pagkaw ko lang, naik ko na, naluto. Ikaw ay hukad. Pagkaw nga, gikaso. Mo ni na guys, ang isda ni anong mo ko. Bukan mo daghan ni angay nga na. Ya, insan tubig kay wala pero no nya. O pananglitan man pasyente. Ayun na tuwa na sige ta. Tubig lang po na. Uy, hala. Uy, unsa man anting? Agnokos. Aw, unsa may gitangag? Ay, si Pao. Oh no.
Si Ate. Nagkukos mangitangan. Oskidan. Di ara nagkukos guys. Jagar bering-iringan ipagpilawan lang kami karejat. Kaya ka sa tanggal no sa. Ako ate. Nagpasok ka ha? Nawa ba sa ba? Tagsal ra man. Mau. Napapos na. Naara. Ano ba na isog pa na ka na iring na? Ya pero suba na. Ada agak segban apa sih guys? Dilipat naman pa dali kasi gusto nila. Ano man digiring? Tilak. Laning kamot ko. Kamon, hapit madag no ko. Silukso ang iring, abi na mo og gihapitan ang isda. Ingo man iring. Maju mo kay nakatilaw na mo gaway. Kamangat. Pansit kanton. Murag noodles. Murag mga Koreano o Koreano na. Ano na ni day? Oh ante. Tugdakon. Una na mo guys, kustog dahon aron di madugmot. Pare saglaw oy ba? Kaya bisag kalipan mo pwede pa rin isog ba? Wala lami ka dun ay sugba ante. Nga na isaw-sawan nga sili. Bin. Ano man di iso? Matay. Siguro ko to. Dun sa COVID. Pamaulan ba? Si nung ito ko. Ulan siguro na. Tanong ko to. Ning sa kabilang dugo. Hay nagtan to daningin ang tubig ko na. Saan niya ba? Ito siguro siya di na doon sa kuhan. Namo ko nakamatay ni Jok. Bro, may problema kay. Aw! Diretso to. Seryoso po ko namin. Iso lagi nga nang kuhan, pairo-hiro ka na. Nang hangina niya mga kapalo na yung high blood ka.